Not only what I better. Look, yawo no eh. Alright! Unsa man na rin? Captain Barbusa. Yawag na naman ako yun. You're a fairy. You're a fairy. Akane ay. Gahay kayo. Patut. Wala na ba yung mic? Alright. Uy, wag kay mic. Uy, tala. You're a fairy. Right hat. Ay, wala yun. Mumpra sa ta, mumpra sa ta. Ano, bago pa taga-start. Bago pa taga-start, guys. We just started the stream, man. Shit. You're a fairy. I am a vampire. Please proceed to the guidance office. Wait, Wala Batman. man nagkuhan. Wala man nagimuhag ka ng ano. Doon. Okay. Unsa man ang character ni Red Alert? Hello, yawa. Ay, unsa man rehid? Uy, di naman na. Unsa naman na, boy? Captain Barbusi. More like kato ni pirata sa SpongeBob. Oh! There was a pineapple under the sea. Kani siya nagkuhan, Sailor Quack. Sailor Quack! Quack! Boy, maging ani ta unsa naman Ayaw, ta. oy! Kaya ako nabantayan, kita pa mag-inani kay mag-lag. Ay no? Yeah. Ay, pis... Cool. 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 Ready na ko, cool. I'm Batman. I'm Batman. Boss, mag-shopping sa ka, boss, ha? Boss. Unsa? I'm Batman. Napay purse. Shopping sa ko, cool. Ha? Napay purse ba yo? Napay purse. Shopping sa ko? Shit. Buguwa sa purse, uy. Of course, a purse. Okay na, uy. Wala na, uy. Uy. Ay, wala na? Shopping sa ko, cool. Ay, nako. Tara. Here we go. Ay, isa na strength kanina to. Ako man na to. Kung ano, Lunch. isa ka health ba? Isa ka health. Launch right na anak ko ba? Launch. Launching. Isa ka health. Ah, buwan makita to. Ay, sig tanaw din. Ay, kaway batas! Let's go. So this is a continuation sa yesterday na mga level. Kuwag na mo si Jude. Wala lang si Jude karong gigatrabaho na siya. Magic, bam bam bam, magic, bam bam bam. The only one I ever. I said I will make it. Bam bam bam, really catch a computer, catch a. Only one I ever. Bam bam bam. Bow! Bow! Bam bam bam. Bam! Bam!
Mag-normal na ta ba kay kuan bay mag FPS drop pug ko bay. Kay ka na. Mas lain nimong naong Trish. Kung makapanaway pug kano. Boy, bubo ko sa tadawon, bayasin. Ay pag na kuloy lainan nimo kuloy. Mag-shopping pa ba ako? You're such a judgmental. Kitkiton ti karon. Normal lang ta. Kitkiton ti karon. Normal lang ta. Mo FPS drop ko siya. Mayroon din siya pang creeping. Yate! Bay na big lots here. There's a PC. Guys, na server dre guys. Guys, the server is very big. You want to carry this very big loot? Mainom daw ko. Hawas! Please, alang card, oy! Ay, iso sa mata. Ay, sama na para sa baba na diya pa sa mata. Gi. Wala, ninyo tanan, boy. May kay ka na, Trish. Lahi naman niya. Oy, there's a big server over here. You want to, carry this? Yato ta na sa kuan. Oh, yato. Yeah, there's very big. Up! You rotate? Can you rotate? Ay. Wait. Di siya masod? Di masud, boss. It's very big. You the rotate. You the rotate. Backing? Backing. Teet, teet, teet. Ilang. Itumba. Okay. Up! Wait, just... Up! Very good. Up! You push it there. Push the button and let me know before I get the button. Get. Hit it. Careful! Ah! Careful. 17 na, 17. Go. Sige, kaya na. Yeah. Go. Bus. Ala. Very good. Okay. You can do it. You can. Ipotip! But- Ipotip! But. Okay. Okay. Gago nipis ko. Nipis ko eh. Okay, ka na. Oh, ayan na. Gag ba ni Marami ba FPS lagi ko ba? Mura lagi ni katong sa walkie-talkie ba? Ha? Na FPS ko ba? Mura si sa walkie-talkie ba? Katong kuan, katong mga... Lainay. Katong sa walkie-talkie ba nga? FPS ko ba? Lainay. Ano siguro na? FPS yung karan? No, drop check 30 Heavy ba? kayo, heavy? Yeah, Heavy, heavy. Drop check 30 ba? Oo Agtag! Ha! Yan eh. Rose! Uy, gago na ilubot oh. Bay, na ako ikuan, bay. Rose! Brother? Rose, balik! Pudito niya swato. Mentalis ka sa inyo ha? Ha? Dentalis nga ba? Mentalis ka? Lami. Uy, mapuno na ba there? Wait lang. Ilang. Ay, pakilid ako ni bay. Ito ka ako lauyan eh. Oh my god. Hello, asa ang cart? Cart, please. Need ang cart rin. Bay, nakubutang bay, mabuak. Ah! Kuya. Gani, wala na buak. Ang cart. Nakuhaan siya, bro. Igor na tingin natin. Asa man ang cart? Ang cart. Nakadiri ang cart sa unahan. Ba nasa unahan ang cart? Nasa mong likod. Nadi. Tres, tubol mo tres yun. Nadiri? Oh, nadi. Diyan. Ora di. Ikaw una, be? Ah! Nay mata. Peace. Hulok ko! Oh, hala ka.
Uy, napilot diri oh. Is very big 20 kyaw. Kung na ay i-ready lang na sa next. I-ready lang na sa next na kuan bay. Extraction. So na siya boy. Napoy dako dre ba yo? Ako ni. Nakita na ba? Sen. Tanaw na ko diri pikas sa extraction na diri ata pikas. Get the roll I can't hit down before. Oof. There was ship. There's a TV here. Here is the next extraction. Nasa baba ata. Yep, nadre. Okay. Viglets. Nadri ang kuan bay, next extraction bay. Ulo na yung ulo na rin. Gaguya. Nadri ang next extraction. Dako kayo. Dako to eh. Wala, dako sa ulo eh. Sinaw nga dako. Psst, call! Nami diri call! Psst, psst, psst. Boss, naitaw sa ubusin mo. Call, naitaw sa ubusin mo. Color violet. Psst. Call! Call! Tama ka, call. Call, tama ka. Hi ka, call. Lala, hi, dyan siya oh. Kagut man. Biha, uy. Call. Ugma pa na mamatay ba? Call. Pau, pau. Uy, kalbo! Uy! Pau, pau. Uy, kalbo! Uy, kalbo! Trish. Asa ka, Trish? Lukago na siya. Ha! Kogo! Da, tagam. La. Lami. La, patay. Bye-bye! Rehead! Boy, di lami. Namatay siya eh. Paalam na aking mahal. Lo. Unsa na? Unsa to? Unsa to tingog? No, bali na eh. Monster na. Kalu. Napa si Trish? Nice one. Arid. HP. You turn your back. Ah, si Jason. Ikukod ata siya? Ay, di naro siya nga to. Lami, ha? Lami? Namatay ka no? Hindi spoonan. Okay na. Uy, berserker eh! Why? Ay, Isit ay. Nadiri ang next nga extraction. Pwede na extract niyo ba eh? Ito na ba? I-prepare lang nila to ba sa pikas ba Ay, extract na tani. Lawas na tani sa base. Ah, sige. Dire man base ba? Uy. There was a ship in the ship and a ship on love and a bit of sim. A boy sim and a one sim low boy. Zoom there's a one sim the shim and a band the ship. Boss! One win. Hala! Rehead! Gago, pitat! Boah! Yung ano rin ganun? Naigo ka, Col? Gago, labi ato rin din. Murag naigo ato nga very deep. Yang na magay bo. Ay! Ala. Zoom Okay na. Padre. I-activate ang next extraction bay. Yes. Matagak mo na siya ba yun? Saan na to bay? Mo spawn na po tong kon bay, ulo bay. Gani. Wala na sa ubos? Oh my god, load ang comment sa Facebook.
Baliw ko, brother. Nasa ko i-check. Yams. La. Upaw! Ay, kabugo na upaw! Gago, nakadunggog sa yung tingog rihid. Upaw! Ay, wadara. Mimik baka nang mimik gani. Bugo oy bay. Excuse me. Laoy. Excuse me. There was worship. Oh, daghan pa kay na red, daghan pa kay na. In the belly of free is a ha! Usa na? Gago sa to bay? Ha? Gago? Ay. Okay. Eh, tamay ko ng telebisyon. Television. Okay, kuha na niyo. Daghan pa kay loot bay. Daghan pa kay loot yun, promise. Ambot lang nga ano. Uy. Uy, call! Dali na ko nibutang bay, pang dipinsa ni, dipinsa. Boss, badminton ta, boss. Badminton. Ay, badminton. Table tennis ba? Pingpong, man, hindi matakaabot ano yun. Trish! Ah, Table tennis daw. Ikaw daw ang kuhan, bula. tiban yun mo. Lisod man, brother. Ako man. Yan na ba? Tsahanay ra ba? Ay, si Ridin. Gege, Ako'y gege, mag-video gege. ninyo. Wow! Go. Maka-video, masada sa ridin. Yelo man ka. Bagay mo ka sa bula ka. Yelo mo ka. Ito! Gay. Mukha po ni botilya, Dre. Gay, Dre. Oh, lapas. Pop! Ay! Joy! Score to ni mo buong. 1 point, One brother. point. Score to ni brother. Dili mo ka to. Na-touch man. Ay, bugo. Ang touch to? Ayaw, gipaul. Pop! Pop. Dre. Bugo. Wala. Bugata po rin niya. Gamay mata kayo. Dapat Oy, una ha? ni mo. Murisan Una ko mo labay kay Op. wala pa, op. Murisan ko pagkabula ron. Ha? Nga naman. Gi. Tarungan dia. Pushit mo rin. Bugat ka siya ba? Sa gamay. Murisan kamot, God. Mas bubo. Ay mo. Aray, score ay. Pop! Daray. Siguro Ha? Hinaya ni mo mulabay, uy. Ah, gentle guy mo ko. Whoop. Jay. Be, padoon ako be. Taray. Usagi pagkusog labi. Peace. Pop! Patay ko sa pulo. Patay. Taray. Pop! Whoop. John Cena. Wala. 2-0. Bullshit. Subread. 2-0. Di ko ganahan. Just mental kayong usa. Oh, Mabasa! usaw. Hello? Whoop! Gi. Uy. Weak. Kabalo. Nice one. Whoop! Patay, score! Choy! Ay, 1. 0-1. 1-0. 0. Isa may... wala po kamot. Taruang serve! Naunay. Okay. Sama ni... Uy! Wakay ko, lop! Na. Tulo na ka foul. Nice one. Sige na kasangis, botilya. Pak! Nice one. Okay. 0-2. Paul! Pop! What? Pa ako sa muhangad na sa ko. Pop! Luya na. Woof. Luya sa pula! Labi! Oh, 3-0. Nay. Looy na kayo. Looy na kayo sa show. Wala ko tingugay good. Ano to siya? Bullshit. May ganun. Boy, daghana pag-loot. Uy, daghana nag-loot. Nga nung wala na nakitaan ba eh. Kayo, no. Sabi. Ay, wow. Dagko. Mga din naman masakto diya good. Sorry ha. Oo. Gay. Toot. Okay, very good. Up. Hush. Wala na isod. Ta. Daghana pa rin nga to. Yabi na kong bala na. Litsi. Ay, diretso mo pagtasin kinay monster. Mausad.
Okay, live lagi, Trish. Kaya ako mag-ibuhi iskribisan. May tarungan niyo ng luggage, ha? Bugat ka siya ba eh. Nabi ko strength 3 ba ko. Tabangan kayo na to, Tapangan na to ni. Ta. Diyan ka, Red. Nice one, Red. Up, okay. Iubutan sa cart, iuna na lang tani. Dili man masakto, boss. Matagak, magipon siya, boss. Ipatong ra. Okay, ano? Hindi na siya matumba. Sa kabuga tani, di na matumba. Inana, din na di. Logic. Oo, ano na. Ano di, logic. Oh, grabe, logic. Hoy! Usagit mo din. Sakit na siya. Mabuak pa yan, eh! Koko na siya. Yawan tanin niya. Gawin rin Ay, nako. What's the day? Ngano na ko kay kaglagay? What's up, day? Hay! Saan nga ba hantong ang tapong ito? Minahal kita ngunit ako ginagumo. Initok sa long time pero ba makakover sa ginawa mo sa kinemer pang hungang Uber? Naaalala mo pa ba? Nung tayo pa sa kasama ka sa mga pupunta. Silman kita kahit sa road sa mga mura kag bullshit. Dapat itulod rin ni siya ba wala lang. Asa na ba? Hay, nay mata. Tabangi ko nay mata. Nay nganong naman dyan pero may mata ibisit. Maha. Trish. Spider. Gago. Spider. Whoop. Gago. Ay, shoot, saan, uy? Na-shoot bitaw na. Ang tila lang. Spider. Golog, damang ko din, God. Dugkam to kayo. Napay duha ka lot dito siya unahan napay bola dito siya. Oh, napay country ay can goods. Kago na abli lagi ni. Kasi napay maka quandary trash ka ng voice shit wala sud. Ene. Okay na. Wala na, Sen. Tara na. Matagak ng bola dili. Buong. Stand! I would like to greet hello! Ay! Basta shout out from Davao. Okay. Oy! Nag-live stream diri oh. Sa to station. Yes, we have visitors here in the station. Ladies and gentlemen, Ay, dami hi! bisita diri. Hi! Kumusta? Ay, call, shout out call. Yeah. Hi! Shout out ko call. Wala nga, medyo wala ko na informa ni nga bisita dato for tonight, no? So, palaytag info. Palaytag I left dila ta mo saka sa table. Dila. Asay mo kamera lods? Bata. Sabi sa Ay sa Call, asay mo kamera call. Pa-shout out call. Pamatwash. Sorry about that, guys. So welcome to the radio station, guys. It's 69.3 Radio FM. Ay, shout out ko sa mama, man. Nandun ako sa TV, ma. Tonight. Ay, sorry. Okay, we have visitors for tonight, guys. Atong utano na itong mga visitors, no? Unsay tuyo ani nila. Sugot taning naka-green. Asa man to? Asa tong naka-green? Sir, present. Hello? Present. Oh, okay. Sir, unsa may tuyo ninyo, sir? Ano ni bisita mo diri sa tuwang istasyon, sir? Kanang kuha lagi, boss. Kanang niyaray juga, boss. Kay mga ko ginabang, boss, pa kay... Boss, kanang... boss, among silingan, boss, ba? Kay naluhay ko, boss. Kay kanang... sila pagkaon, boss, ba?
So mautong yato ko silang balay boss yan. Gimangutanan ako siya yung kung kanang call, wa may pagkaon. Ningon siya nga, wa may pagkaon dong. Ako yung nanumaba pareha dito. Sa mautong niari ko call kay kanang ay ko kinabang call ba kay may nalang unta ka nang nay mag-donate og pagkaon sa akong silingan niya. Maapil po ko ba? Kay ana mo kabutan good call niya. Kanang miadto ko sa kasada call niya. Nako nakita na sugatan nga kanang kuan ba, taki ba, giro kay boss, batungyanan ako siya usaman, bagay na tayo, ako nga, hop, sige, usaman, oh, hariukin, adukin, siya nadutlan, kol, uy, lagi, kol, ito, nangyari na lang ko, kay kaso lang na mo send na itong kwarta, kol, ba, kung Gcash number na ko, kay 0905-400-7604. Okay, so mo to siya story ni mo, sir. Oo, luwi Sir, kayo, hello? oo, Okay, mo to siya story ni mo, sir. oo. Okay, asa naman yung silingan ron, sir? Ato rin ni boss, pero wabot na misilingan, boss. Kaso lang, boss, maglay mo donate, boss, mo. Luoy kay Kokol, gutom na kaisig, panabako diha, uy, bawal smoking diri, sama ka. Oo, luoy kay Kokol. Alright, so, kada dapat pina-DJ akong ting. Alright, so nadunggan na to ang storya ginikan kang Backtin, guys. So, I hope naapod no, nay nakadungog sa ang storya og muhatag kaluluoy. Muhatag og ginabang dili para kang Backtin. Nagihadukin! Saryukin! Okay, fan ni siya og Street Fighter. Asa naman tong next atong linya, guys? Hello. Hoy, sunod, oy! Ma! Sir, basi ganahan ka budol diri sir ug musulti kasi imong problema, sir. Musulti kasi imong problema o ikaw ang ululu. Jer, Lugo. siomay, Jer. Jer ka na. Uy, sir. Jer ka na. Igutom ko, sir, ba ka na? Siomay ba? Ako, siomay. Sir, dili ko sure siomay ang magpangita, sir. Basi lahi na na. Purag namuha naman yung mata diya. Ah, sige lang. Wala kong tawag, sir. Asa? Ato, ako direct para ano? Para siomay lang. Ayaw, siomay. Wala may siomay diri, sir. Ay, siomay. Wala. direct. Wala. Okay. Last sa tong bisita, guys. Asa naman to? Ang isa? Panawagan ko sa isa. Asa naman to? Last sa tong bisita. Panawagan. Asa naman to siya? Asa? Ma'am, sure ka? Ma'am, sakto nga lugar mong Ma'am, naatay tara sa 69.3 radio station FM. Ma'am, sure ka kung mauning nga lugar mo ang tuyo or... O sakto ko kay nakasimot magugunay buros dito sa gawas. Ma'am, kadang... Wala ba may namaligay glanad? Nahutdan man kag glana siguro, ma'am. Ay daghan mo ko glana, kada nakasimot lang ko ba niya. Akong gisunod ang baho. Nakabot man ko dire magpa-wash out na lang ko sa tanang buros. Linya lang mo dito sa akong clinic. Nanawagan ko sa tanang buros. Adto mo sa akong clinic. Pa-wash out ko sa akong clinic, no? Sige ma'am, murag... Di mo ko sure ma'am, ganahan ko i-wash out. Pila may charge ni mo? Pila may charge ni mo sa mong clinic, ma'am, if in case sa mga muadto dito mga buros? Wala na i-charge. Ang ila lang ihatag ilang bata. Diba, karon sa kanang sa mga buros diya na nga wala na ni pwede ra na ako kaon na anyong bata. Maura na okay ra na. Okay na ko ana. Ma'am, Mama. lupad na... Ma'am, nakuha na lagi ka, ma'am. Ako na silang mga kuan bodyguard. Kay kaso na lang kuan dakpon ko. Sila na ni dakpon dili ako. Ma'am, lahi pa yato, ma'am, ba nito? Buka naman dyan ka og wings, no? Kumusta ang kilay for today? Uy, ka-pretty lang sa kong kilay. Uy, kasi gusto mo avail o pakilay. Igna lang ko. Adto lang yapon mo sa kong clinic ka. Offer yapon po kilay. Ma'am, atrasi ka may mak, simutan ako imong bisong, ma'am. Ano? Ano lang, ma'am? Ay pala, big doll, ma'am. Eyes on flick mo kayo, eh.
Oh, nagpasalamat ta guys sa tuwang mga bisita for today guys. Again, this is 69.3 Radio FM. Kal, manawagan ko kay na ako ginakar boss kay. Nanay kabot pa ka pero gibiyaan ra ka. Let's go. Wala pa ako! Wow! Wala lang, ginhawar ako. Ay, wait, wala na tayo loot guys. Oh, harot na boss. Sa ba gibuhat im dira? Nay cucumber dre oh. Ha? Napa di ay? Cucumber. Tara. Kamat. Okay, mo switch character pinakalit. Nindot ko sa kamod kay mo switch character ta. They like personality pang role play ba pang role play. Bitaw. Asa na basta this brother ba? Brother? Brother? Sa man ni? Itlog, maguro ni Lods. Bugok na itlog. Muro naghalas ba? Mura magtiyanak nga na initan. Ay pisti. Wa pa iniitan lagom na gani ko gani. Judgmental. Ay, sa aman ang card. Gago makadungog na sa kusong tingog. Bogo man ay. Bay, trabay. Trabay para next level to. Ay bullshit yun ang mimic ba? Bogo man ba? Ta. Like ah. Kita ni bro. Sige, ako mo po siya card ha. Ay malamang. Sawi. Dili siya maduot ba? Kaya na eh. Okay bro. Actually, pwede na siya din sa Pikas. No, pikas. Di na siya dapat. Okay. Ano. Gay. Tabangan tayo ng tulo. Si Trish Shara ko rin ng cart. Are head. Okay, brother. Okay. Ako, Dre. Kamoy tulod. Kamoy tulod. Okay. You want to try, go. Go. Perfect. Good job. Nay ulo ha, nay ulo. Ay, kapoy ko. Naadyoy ulo gyud. Nakagit siya ba eh? I think pa-right, ha? Da. Hala. Lami. Para ita or left? Imbis mo speed Ay, sabay. Ay sabay, katana siya. Dami mo natin siya ba eh? Imbis mo speed run. Speedrun. Ano siya? Ay sabot to siya. Tagam. Go di ha? Go. Trash. Ala! Naapil ko. Tabangin ko. Kuha ako. Oh shit mga tesyo. Naamong yung ka Trash! Patay straight siya? Speed. Pistik ka! Diri, uy! Tala! Diri! Straight siya? Teka na to. Pistik ka! Ako na ni. Magsigil ako. Lala patay rin. Read. Nice one. Wala. Nice one. Speedrun day ha? Nice. Patayan ni balik ra ba?
Ibalik. Patay rin. Gago ka, boss. Ugay ginamamatay. Bahay ka na, uy. Lala. Lala. Ayaw pa. Lala. Upaw man daw wala dito. Ha! Brother. Kuha mo ulo yung Trisha head. Ulo, po. Trisha. Balik ko na to. Coming. Pau. Ah, pau. Ampaw, chicharon, ampaw. Ulo na. Ay. Ah, sir? Sir, before na niyo isulod, sir. Sir, before niyo isulod, sir, ato sa na i-record, sir, kay... Ano sa minhitabuan na Ay, sige, niya, sir? Kuan sir ka disgrasya sir kay kanang gadali man gud. Oh. Ah, usi sakit niya, na niya. Lailay mo siya sir, una short tempered na siya sir. Short-tempered. Dali ka na mo init yang Unsa may ginakaon na niya? Ah, boss, boss, ginakaon na na ilin, boss, niya. ilin. Tira, serious. Wala, serious. Brother! Ha! Hallelujah! Brother, kaya mo yan, brother! Brother, kaya rin yun na nimo, brother! Kana, naunay siya sa mata! Kana, brother! Sige! Brother! Okay, wala na. Naulo, tara! Muna diha, di ba? Gipagkabaan. Di ba? Dami. Hoy! Daghan siya dili mo. Ito ka habay. Lima. Let's see. Arid. Asa to? Arid. Wala gapon bay ang kanyon bay. Kailangan ta kanyon para atong dako. Grenade. Dropping. Grenade dropping. Naidhuha ka grenade bay. Buko mo to. Ay, lichik. Naidhuha ka grenade. Apa sa dere? Guabay. My lips like sugar. Hey. 17. Tag 4K raw rechargeable. Okay. Ay, kap. Rechargeable tag Ha? 4K. Nakay ha? Wala po na yan. Gamitan ta na yan. Ano ba? Crystal na lang. Dito ang Crystal langan. yan. Napilit to siyang kuwan. Malibos yung ubos ba? Hindi mo naglipian? Lagi. Stamina. Stamina. So, Health. Hangig danan dia sulod. Diha wala sulod. ba sa? Una na ko. 41k. Asan ka? Ayun. Lo! Look, suka na po yun. What the heck? Ulo. Usa na boy! Ngondo ko rin. Usa na boy! Nagda-flash. Kung ano ko rin. Uy, tabangin na ninyo oy. Uy, usa na siya boy!
Asa na ka drone? Tagbag na siya. Feather o roll? Ang feather ug roll. Mura siya kuan. Mura siya Roll nabag. day. Oh. Gago, the flush rin noon. Aniya na! Kilo? Aniya na mga kaigsunan! Gago. Dong! Right. Aduna- Oy! Inyong cash! Ano na ba kay sakit sa tiyan? Naglisunog kalibang? Naglisunog ginhawa? Pag-inom o Grexidol Forte. Kaliba sa usa ka adlaw. Wag tang ang sakit sa imong tiyan. Wag tang pud ang tanan. Boss, sana boss. Pap. Wa ka dulot ako kay gahi ko yung si mama. Tungod sa Rexidol Forte! Kagubugatan ni gud. Let's go, guys. Okay na bay, napatay kuan bay. Napay kanang 9k. Yan. 4k. Natay mga kuan kami mga granada ba yun? Kumiton pa rin. Ay, si Kuan Mars. Ni. Okay na. Okay na na. 1k. Bro, wala ba kay duty ron ba? Ha? Nga naman. Ano ka di? Anong day off ka ron? It's my life. Tarong ba? Lagi. Magkuhan ta ron ba? Apprentice ta ron ba? Diin. Okay. Mulagin din na sa galas Jis. Bye, it's my life. No one can decide it's my life. Kisay 100 health. Si Trisha man ata 100 health. 81. 51 over 100. Kuha ng health. Kuha po niyo. Share lang. Problema ni mo. Rate sa kare. 'Ilay ba rin? 51 over 120. Ikaw. Kailan? Kailan na eh? Isa mo gamit, Trish, ikaw gamit sa shotgun, ikaw brother. Diko. Di dana kay Reden, si Reden. Huh? Uy! Ay, makapatay mo Gamit na gani? to. Yeah. Ako pa. Ay, i-point ako. Kaniyo. Wala, nawala. Apay granada, granada. Ay, kalit siya. Wala, nawala. Kasi trabaho ni Baktin. Si Baktin guys, usa na siya ka DJ, no? Wala na mo kabalo, pero si Green, Yeah. kaya na siya guys. Wala na siya nagpahibaw kung kinsa na siya nga DJ. And taga na mag-sample para makabalo mo kinsa na siya nga DJ. Kaya, sample! You want sample? Yeah. Welcome back to our station, guys, here at 107.5 Lupig sila Astambuanga. Now, to our most requested song of the day is coming from Trisha. Familiar kay guys, no? Asa mo itong station? Kabala mo asa itong station? Oh, sa stasyon na sa kwan, Palami style. Police station! Police station! Festival! Da, kita juga to rin. Ha, kita juga to. Hoy! Mag-surveil kay ha? Oh! Wait, like ano? There's a big loot. Ano rin? Maswat rin ako. Di, maswat rin ako. Go, nagag king! What's the matter? Big blue. Maswat rin ako. Ay, unsa man ni? Ay! Malalala. Reden? Piskot. Lo, pumpkin ba? Nice friend, may plywood. Is plywood rin na. May plywood. Hoy! Kasi nice friend. Hoy! I-open daw ang portahan, sis.
Pwede ra mga musulti no, di kay ka na masuko ka no. Kay, Ay, sorry, sorry. Tawa. sorry. pag di binibigay yung gusto mo, nagagalit ka. Pagod na ako. Saan ni? Uy, tabangi ko ni be. Bay, tabangi ko aning kuan bay. Kaning nanabo na siya. Ay! Peace. Di mo na siya. Boss, din ako kabangon, boss, tabangi ko, boss. Boss, wala, boss, sapiyang na ko, boss, tabangi ko. Nakatubar ba ka sa imo nga tambal? Wa lagi? Ko tabangi, ukol, di ako Okay, marunong. Balita na ako sir, gagamit na daw kag MX3 sir. Oo, kay kuha mo good boss katong sukat ka ni gamit kog MX3 capsule, nawala jud ang sakit-sakit sa akong mga kalawasan, nawagta na sa panuhot, ang sakit sa akong tiyan, ang labat sa akong ulo, pero ang kabaylo po niya boss kinawala po ang ako ang mata. Tanawa karon akong mata kay moral na siya. Boss, pabaruga ko ninyo boss, ikaw kabarug boss. Barog na o kuno be. Dili ipagawa si Mutiil. Dili man na. Tama. Kani. Hon. Kyo. Kita na hagwao na bata. Oh. Ah. Ah. Tipis. Bogo. Mangi ko ni baby, kani ba? Ay, kaya pang biyahan ko sa mga buang litsi. Sa mani? Mahala ni nga na, Diyos ay tag $300. Ulusig, $50. Kinta na lang. Tabangi ko, di ba? Everybody wants combo fighting. Ave Maria. Salute boy, uy! Diba? Ganin na ako, ganin na ninyo nga. Tabangi ko na lahat o. Gumpo na lang ako. Tuyo, ano ba yun? Ganahan di ko nangalot mo. Lagi? Sarap. Bay, tabangi ko bay. Guniti. Buang ka. Asan man na? Asa makapadong? Ha? Buang ka? Lami. Oo. Oo. Pelo 3 bay. Kuan ba there? Plywood ba? 3K. 3K to. Wait, napalagay kwarto dira lagi bay. Ay, hindi. Gago! Bisit yung kari. Kuyawan ako ni Boy. Buwang may bata. Kuyawan ako eh. Yo! Piste. Gago ya. Uy! Attendance!
Yes, sir. Attendance, attendance, attendance. Ay, gago. Yes, sir. Attendance. Damao na, cutting pa. Wala, dahil ka na nag-snap ni uban ni Rihen. Sana ko atindan. Nga nang kuha lang, asa naman ako sa... Rihen! Ulo sir, kadot lang sir, nag-snap. Ikaw ha, bad influence, sige ka sa mong classmate. Damao na. Nag-snap magod- Lagi na sila, sir. Ilagay ko giamong sir. Wadyo ko ni sunod, sir. Kay butan mo ko, sir. Abutan ka, sige, sige. Mm. Sir! Tara sir, oh! Ala, minus 10 points sa Gryffindor na giniron. Rihen! Alin na, o niya na skateboard! Kadugay. Tara. Dugay kayo, dugay. Ah. Kaya namdo mo gapon ni anak ko ninyo nga natay. Usa man di siya, hindi ka puwa maglubot. Nga mo kayo mo kaglangaw. Usa gibitok ka. Sa man siya. Oh, silence. Silence. Dapat ko ni mo, Sid. Ya, abay tapad diri buwa mangilo pag likuranan. Why? Makaigit ra ba ka? Kaigit ra ba ka gahapon? Nga alay kay sir kayo tupat-tupat siya na ko gahapon sir nakaigit sa niya. Ano siya sir tupat-tupat siya na ko gahapon sir nakaigit bitaw na siya sir tupat-tupat siya na ko ron. Tinood na. Sino to? Nonoy. Uy, nag-copy ba na siya sa kuha? Tumiya. Wey, nagkape oy bright kay ko ay pag inana oy personal biya ko personal biya ko gahapon. Saba kayo. Saba kayo. Oy. Hoy, psst, hoy. Ha, lami. Asa man itakap? Pwede mo siya ma-damage. Di siya ma-damage. Gadami siya. Yay! Ay, Nagwaglot! buka. Bang. Kupti. Oh shit. Di ko kagamit Shit. sa... Oh. Piste ka pataka. Hala. Piste ka pala. Galo gago na headshot. Nego. It's Jaco. Lami. Dagalatres! Buhi ninyo ba? Kupot niyo, buhi. Hala. Tres, usama to resiste. Balik, Tre! Piste ka pataka. Piste ka pataka. Kagubot pa. Buhi! Tara. Tasim pataka. Bala na ni. Nice one. Gago. Namatay! Wala. Gahay kito. Tagakanan diri! Asa to? May tagakanan diri! Bata! Kaya po. Asa siya? Yawa. Ni-evolve. Sigron. Ingron. Duya. Red, tago red. Asa bata bay? Nara sa portahan! Kana red. Sige red. Naamalay ka siya! Sige, Red. Sige red. Nice! Bata. Ang bata! Asa man wa lagi. Bata sa bata! Asan bata? Wah, may bata Trishi, pataka man lang ka Trishi. Naalagi siya diri gani. Gaya asa man? Dala. Ha. Ayo sa ilo, sa ilor sa dito. Oh, nabuang. Malagayan mo ha! Team guys, so Oh, ayun, oh, kapot hop, no, na hop. nakadungog. Hop. Okay. Kupti. Kana. Pusila. Kupti ninyo. Pusila red. Kana red. Pusila. Kana. Gurit. Ay, piste. Kupti lang jud. Ho, kupti masuk. Ah, papiste na jud. Yati di bata jud. Kupti lang jud. Ho, kupti masuk. Tara.
Asa mo? Ayaw! Stay ka wala! Ayaw! Bakit na nakikot? Yaw! Piste na! Gunite! Ha! Piste ka bata ka! Gunite! Guriti! Piste! Guritin! Red! Nice ka, one! Kayon! Kani rin! Naungo siya! Na-step bro! Kana! Asa? La! Tara! Buhay pa siya! Pugo ka bata ka! Kupot! Hala, buhay pa siya, bay! Pistin mo ta ka! Babysit 101. Ay, gikapoy na ko! Yawa! Ayaw siya pahawa! Hala, ayaw siya pahawa! Hala ka niya! Ayaw pahawa! May ginagawa! I-report ang akong Henry din. Ang loot! Ihawa ang loot! Idagan ang loot! Kami siya! Bay, mag-extract na ninyo! Masa siya? Asa siya? Asa na po siya? Yan. What? Naugtasan ng bataan eh. Boy, naigo siya sa landmine pero nawala siya. Ay, kabogo. Ano, uy. Wala, uy. Feeling ako naigo siya sa landmine niya. Kuhan siya, dispawn na siya. Bakit gani hara to? Kabuya tong bata. Ay, sabay hanga ko ba? Babysit 101. Daganag, loot, naguba ato niya eh. Oh. Nagloot, naguba ito niya eh. Extract ta ba eh? Sayang nga ba eh? No? Extract ta ba kay sayang kayo? Ay. Gila. Lagi. Pero kung napatay doon ang... Babysit na batata! Kita sa kuntiyan ba oy? Nadikit yan. Start na ni Nat. Bagay? Nakapuya to ba yun? Grabe yun. Bagay! Ang loot na
namatay si Cracker ba? Bebe. Di patulugan na siya, be. Di magkaridin. Mandaran mo pa kanin. Ano si Sid? Bola. Wala ang bata! Ang bata! Ay, pakupta! Asam bata, asam bata, asam bata. Asam bata. Go! Asa ka gikan? Go! Ha? Ito! Ito! Wala ko! Asam bata, asam bata. Asaman, asaman. Wala pa din mo nag-extract di ay. Ay kabugo. Ay kabugo. Naisingsing, naisingsing, naisingsing. Dali na ako, dali na ako. Extract ta, extract ta. Tara, naisingsing. Nagulat sila sa bata, Sid. Gani. Gigi, bata ko. Naaman yung painting, Sid. Namo de painting de. Masud na tana. Siya lang ko nakita. Gigi. Naisbog ang box, Ay! Gigi, masulod na. Dili daw. Iyang ka na. Ana. Gigi. Sid? Ano ka na, Sid? Gigi, ginatrash, di mo tatrash. Hawa na. Di na, masangit na. Ay, gigi, dali. Oh my god, diha lang sa ng kwarta, Trish, uy. Ay, ibutan na to sa kuwan, ibutan sa base. Hala! Ano naman? Naguba ang cart. Nah. Diya na sana, Sid. Diya na sana. Unaon sa natuning bata, be. Gani. Wala, nagkuba. Lagi to, Sid. Sakto raman to, di ba? Sakto man to, oh. Ako naigo. Ang item siguro to naigo na ko. Pagkaan na siya. Ulo! Nung sa'yo, dire! Naguba ang cart. Saan eh, boy? Naala. Bakit nga ano, nagkuba ang card? Nya, nga nung na-loot, diri, Trish. Saan ni? Wala, dili. Ala, ko naman to, Sid. Anong naikuan? Nawadyo ko kibaw, Trish. Ambot, Sakto ro jud kay to, Trish. Uy, ayog sprint. Tayo sing. May bata ba ba? Dalo na to bata dre bay. Tagat na siya bay. Dili Ulat na na dire! takan, dili Ulat na na dire! takan. Mag-wet ra to dre bay, mag-wet. Wait, web. Bay, Mag promise, bay. magdala kay tag usa ka loot bay para Mabawi. maluro tong bata bay. Uda ko sa kalot ha. Mapatay na ba? Mapatay lang tani siya bay, makabawi man ta bay. Mapatay lang tani siya. Asa man siya? Dali. Yan, dagan dre. Ay, gili! Ilang Rasid! Nice. Bay maningkamot ko Nana may siya, kaigo. nana siya. Maningkamot ko ah. Kara, igo na. Ra, ki. Labay ka pa. Bobo ka. Ang loot. Asang lot? Bay. Tarang lot.
Di ba't sabi mo hindi mo ko iiwan? Di na hayaan na ika'y mag-isa. Ay, kalitsi na gyud, kalitsi na gyud. Naising-sing ba? Bay, ani na lang bay. Ulaton, sing. Ulaton na lang nato siya mo spoon bay. Ulaton na to siya mo spoon. Shit, ni patade. Oh, bati bay, uy. Dili day na fatong loot di ay. Dili day na fatong loot. Sayang kay brother, dapat manimaw sa siyang gipang buak. Dagan kitang nasayo ang good. Dagan kaayo bay. Diba? Sayang na sayang talaga. Ay, magstoryata, magstoryata. Diri na. Ila lang, sis me. Ana. Ay sagit. Gaya sa baso eh. May mo ni baso. Nyara. Isama ko na. Chat. Ang nga. Ay, buta na stable ba din? Okay, para kan. Aesthetic. Isda nga itik ko. Okay. So, tagtarong dali. Okay. Wala ko lingkuranan. Yaka na boss. Eka lang ko. Adi ka diri na lang ko sa lamisa dakit kanang kuan na lang ko kanang baso. Ay baso kanang display. Okay, gamay nga display. Kaya ka. Ang nga gamay rin ako. Di ha? Display lagi din na lang ko. Asa man to? Gigi. Nga boss, kamusta mo to yung kumpare boss? Okay ra biya. Balita na ako kay na kuan nagdungagan ning anak. Uy. Huwag kanyo anak. Oh, mali ang anak. Dako-dako na jud ay. Dako-dako na jud ay. Paggawa sa after 1 na ni dako na. Ganyo. Dako-dako na jud kay paggawas ko ganti paradaan. Gani una pa hairstyle. Giyo na, wa ba ka nasangit sa ano? Bihay. Nya, kuan balita am ako boss nga kanang namo na kay kahumayan dito sa inyo ha boss nga dako kay boss. Na biya. Pero sa mo dispawn man. Sa usab na day. Ana, depender magud. Na, Umahot lang kung mana mo sa mis kumari ay sig tantrum di kumari. Ay kasukog di ka kuan ko sa man siya. Kung di ka chismis, kung di ka kuan ay sig kuan dira pagpuyo na lang gud. Mo siya. Mao na diha. Taas na limo ata presyon. Di na siya mahimutang. Dapat pag pangapi niya sa buntag na adjay pares nga chismis. Ano inana mo siya kay? Mo na siya. Ha? Mo na yung routine, Ano man kung di mahatag imong gusto, muutong man ka. Ay utong lagi kay para dako-dako sa gamay ba. Nabalik ta sa atong kuan boss ba? Oo. Kanang naam ko na dunggan daw boss nga kanang na daw niyan na sa inyo boss nga kuan kanang ay kape. Usa to? Usa to? Bata to? Kakaon ka. Asa man to? Kakaon ni siya. Nagkaon ko pero monster to. Bata to bay, bata to. Naku na dong nang wi. Oh, monster to. Ay si Sing. Na si Sing Sing. Uy. Naka-shotgun? Ay, wala. Ang bata ba eh? Wala. Wala na mag-gusto. Talaga mo ba? Buang lagi. Dre, mas nindot re. Barita mag-storya, mas nindot re. Ay, kapis. Hala na ko pa. Hindi kita mo na ano ka ba daw. Bawim. Ay. Bawim. Kaya niyan, Gigi. Ito rehit. Apoy kameraman. Di ako rin bawim. Ay, kamoy bawim. Bawim. Dungan sa Katerino. Asa ka Sid? Asa Ka kasi? makita dia oy. Makita na sa kamera. Gigi. Okay. Okay. 1, 2, 3, go. I'm bawip.
Dungana na to eh. Awim bawip. Awim bawip. Awim bawip. Awim bawip. Buong munisipality. Ambam bawip. Awim. Tres, pahawa, Tres, di ka may gadalang out of tune na, Tres. Oh, here na siya. Ano na lang Ikaw ko ba? Ikaw ba? Pagkakamaw. kuan maguna ang kapila. Si kapila na kasi badlong. Wag po kakakuan. Kapila na kagingnan. Bullshit. Ano awem bawem. Ano mo? Yate. Kapila do. Ano, Art? Sige na, Bo. kapila lagi. Kapila na lagi kagsultian lagi. Bullshit si. Kaya kamo kanta ako ikaw na ka ng background. Wala ba? Sige na. Okay. Ako'y wi bay, ako'y wi. Owi ambam bawe. Sa nang kataha. Ay. Asa man siya, oy? Asama ka na Disney Channel? Buang man siya. Mga Teletubbies? Lain mo siguro yung server boss. Bay, wala ko ano sa costume ba? Wala ka nang walang animal siyang theme nasa ng kilid, boss. costume. Oh, animal. wala ka ng tiger or one. Nay kuan unggoy. Ay ako kuan. Ano si Sid oh? Ano si Sid baboy? Pwede. Dora? Usa man eh. Where's the map? Oh, nanatay baboy. Nana si Pumba. Okay. Ngita putra. Asa may ano din? Uy. Ha? Nasi Pumba. Baurit, ba. Kanang animal trash pag change. Pwede na ka mag-change animal na mga Let's see ha. Kani. Okay na ba? Dapat dugol mo ba? Oh. Ow. Hindi nun sa kaklase nga animal rin din. Hayupan. Tiyo ka kundari. Mabutang ka nimo sa babaw brother. Animal kay animal. Brother, mabutang ka nimo diri sa babaw. Dili na pug ka makiami pwede man pero dili ka ka-crouch ano. Tiyo mabutang. Kanina lang. Uy, sorry. Gago! Dili Sid makakon maka-crouch daan din ay din ang back. Dili lagi. Dili lagi. Ko ganina. Try na nako. Kana okay na. Ano ko ganina? Wala na irog tayo gamay. Wala rin, di Butbut na yun. mo- Pugson yun na niya si Brother, dili. Alas G's na ba there? Brother, it's my life. Mani siya. Tres akong tail, Tres. Nasafil ako nasangit sa kung kuan sungay. Q, Trish, Q. Ibutang ra ka ni brother ito. Dito ka. Hindi ako masangit ang ako sungay. Kanana, okay na. Ay, forward tayo gamay lang. Nan. Okay. Ano sa may tingog sa kuan? Ikaw, din, ikay mag-crouch tindog. Usa man ikaw rin ba yun? Come on. Mutated nga bird. Ay, Okay inano ka na. na lang ko oh. Okay, rabbit ka na. Ay, gusto mo kuan. Ni Baktin, Trisha. Ay, kani! Usa mo na, Trish! Kato na lang mong lari. Ay, uwa, si Larry, no? Isa ako, si Larry. Dari na kay pare mo height. Kana, Tangtanga na mo mga lashes dira. Ay, sala ko. tantanga na mong pako. Uy! Asa man na dapit ang pako sa body? Body. Na. Usa man ni? Ay, salang Ina kay mo. tilok, uy. Hapit na tamag 1 hour din. Maka-extend na din. Niyon na ta sa kuan. Sir, sir. Lalo ka ko matag ako.
Brother, matagak ko, brother. Ha? Okay ko? Hindi ko matagak. Okay ka. Okay na. Okay, okay. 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 Ako, Gago! Agad niya eh! gi. Na. Okay na? Ala. Tarong mo, teka. Okay. Okay. Ako'y mo kan ba kat ako'y mo wi ba na odong wi ako'y mana gi. Nya unsa man ko? Wala, silent na ka. Display. Hindi ka sa lyrics, Trish. Lyrics. In the jungle ba? In the jungle. Sa lyrics. Unsa ki spelling? Ay spelling na. Spelling. Spelling. In the jungle da may halaw kapuya ni oy. Boy, na ang bata. Bay, gigi. Dali Okay. na lang. Okay. Abig, ikaw na lang sa lyrics, brother. Siya na lang sa... Ah, sige. Oh, sige ka na kay masayon. Awi! Okay. Ready? Ikaw sa Wimba Whip, ha? Okay. Karagay. Wimba Whip. Ano ba? Gay. Gya. Ready na? Pero gagamay din sa imo hang diri. Nan. Sobran. Nan. Balik gamay. Transporting buguan. Wisit ng patuhan eh! Ayo, tama. Okay. Slash cinematic. Yeah. Mutate. Gago. Unya Yeah. Ge. Go na. Okay. Ikaw na Trish. Okay, brother. Adi, sugda, bawim-bawip may una na good. Bawit mong gudong. Oh, okay. Brother, sayop dyan. Mag-i-assign na brother. Wag yun. Sayop yun. Awi! Mora kaya na yun. Usa, di ba ka baboy lang? Itik mga. Iwik ka ginoon. Bukang man siya. Kapuya. Ay, sige. Hira lang ko set para po sabay din ko nimo. Ano ba siya? In the jungle, the mighty jungle. Ano ba? Pira gino. Wag yun. Malagi na trabaho niya. Awi! Wag yun. Nay. Awi na lang gani, gihatag nila trabaho, di pa gyud kamao. Nalimot ako ko. Bukang naman ni siya eh. Sa mo ni siya, oy, umuga. Oo. Tarong dia. Ge. Wala, wimba whip. Ano na, di ba? Di, ikaw man una na ba doon? In the jungle, the mighty... Dili. Unya pa man ang awi good. Sa last part. Ah, sige. Ge. After magod sa lyrics ang awi. Ge. Ah, sige. The lion sleeps tonight. Away. Away. Ana, magna. Okay. Ge. Kabalo mo doon, ang pinakakapoy na si Rihid biya. Busin kayo. Ge. Ginabay. Ge. 1, 2, 3, go. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleep tonight. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleep tonight. Hambambawe. Ako na lang, Trish! Wadi kayo lamay sa magol! Bakit na kayo baba na ka ba? Listen na ka! Ako na lang! Litsi ka! Kung sa skwilahan pa ni Zero na tanitso! Peace! Wala gihagbong na ta! Kung sa defense manino, wala dyan na to na defense! Litsi! Peace!
Di man siya. Stick pa ni siya. Uy, ang yung awi ba kay wala yun. Awi! Usara, ako na lang, be. Ako na lang, drabe. Satisfied pa kaysa siyang awi, awi! Ikaw, kamera, ako dra. Ibutang ko dra, Trish. Sama ni siya, uy. Ang yung contribution kay awi. Usara ko. Awi na gito! Piste mo ni siya. Kumbaga sa assignment pa ba? Kaya ako na lang ni-answer sa imong assignment. Kuya, biyan eh. Klaro kay wala nitong as practice ba? Boss, siya ramay tig... Lista ba? Siya ramay tig-donate og snack, good boss, og juice. Mao na hinahanda sa actual. Sigsilhig ra gyud props. Wow, cute. Oh, Ang mga mimik ni kanta po. gisunod sa rin. Ya brother, ako na sa lyrics brother. Ako na sa lyrics. Okay. Yeah. Hindi na ako mag-cinematic ba eh. Yeah. Okay na ako position, Dre. Cinematic. Pero wala kay kuan, wala kay animal. Tama, dapat animal. Digo. Asa na dapit ang animal, Trish? Tubangan ako. Head, tanaw sa head. Shoulders, Head knees. tapos Nadi adaga. sama ni duck na. Oh, lang. Ano istorya, Trish? Ano ba to? Duck, ang naadre sa duck, big top raman eh. Oh, kana, big Pula kana, bang ko. big kana, big. Ay, Di ayaw ba na ka lang. pwede Gani. Pamilya na unsa ka klase. Ako ni ko kay pula. Turo. Kana ko lagot. Kana ko lagot. Gay. Okay. Ang sige tawag Three. na. In the jungle ba na ba eh? Jungle na. Di ba dar? Yeah. Magtanaw ako sa lyrics ha. Okay. Okay. Pag-record tre siya. Nag-record na ko. Yeah. Ikaw na, on your cue head. Okay. Nang-mute ra ko. Mag-mute yung Trish, yung musika kagik-ik. Okay, record Trish. Okay. Go, para magpadayo na ta. Ya, ugma na tani. In the jungle, the mighty jungle, the lion lives tonight. In the jungle, the quiet jungle, the lion lives tonight. Awi bambawe. Mong awi, daghan man na. Mao mo gunagod. Dili uy, awi. Awi bambawe. Mao mo gunagod. Di awi rali yung mga nadunggan mo. Isa ra sid. Usara mo gina awi. Awi. Ambulansya na na, buang. Di na mo ako masabot. Ang masabot na ako kay nawa na sumpay. Mao mo gunagod. Mao mo gina awi. Ambulansya naman na. Buang. Mura na magambulansya noon, buang. Mao na bitan paminawa. Paminawa. Eh, di ba ana ba na awi? Oh, awi. Wala dili madungog di ay. Dili ba ang awi? Abay, promise ba sa recording na bagay ana jud ba awi. Ay mo pasab kana di ay. Abi di ko pasabot di ba kay awi ambulansya maguna.
Basi naputol siya bay, maputol siya sa akong mic ba? Putol ipaduol goro. Okay. Hello. Oh, dolo ko. Lagi na. Muyate po. Ge. Oy, mura masadag. Bumbo radyo masada. Ge. Last. Last. Para budayon na to. Ge, Red, kapuya ni Red. Sige na gawin pa. Ululululul, butang ako. Seryoso, lasa ni. Atras eh, atras. Di na ako katas, cure rabi ako. Okay na. Okay na ka na, Mm. magpunta na siya sa camera. Anak na lang ko. Ge. Ge. Ge, Red. Get your head, carry up your head. 1, 2, 3, go. Wimba whip, ba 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 wimba whip. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the quiet jungle, the lion sleeps tonight. Ang bambawe na ay bata sa likod ni dagan siya palayo. Near the village, the peaceful village, the lion. Luloy kong rakit, bay. Luloy ka sa Murag wala siya ginawa kasi siya. Oh, bambawe. Uy, timing nga to, Trish. Kabantay ni bata si mong likod. Wala. Uy, wala kasi dito nalag iyang mata ba kay gatan. Ang nalang ko sa inyo kanang nanastaan. Dugay ba kani mo? Buro ako na eh. Ako gikapoy Ay, siya. bambawe. 2 minutes na lang, awimbawi pa. Sing-sing ba? Sing-sing ba? Lain sumpay. Lain nagsumpay. Gago to siyang bata na Diyos sa mong likod to siya. Ni-happy horay siya sa imong likod. Unya, nauna man sa diba? Hawa na siya dahil. Oh, yun siya buhog lubutan niya eh. Hoy, nami dire! Sing-sing, nami dire! Oh, up and down. Up and down. Uy, ano sa niyo? Gago, kusganan ni mo ba eh. Buang ka? Kapis. Na-record ako po. Ang baboy. Ritin mo tagap ka Ritin. Habang bata pa, sa damuhan magabulat, ugo sa buwan. Boy. Kaya nga sa loot, yan yung gidagan ang loot bay. Yan yung go for the loot. Asang bata ba? Yung bata ba? Kapoy na ba eh? Ano ginawa na ba eh? Kapoy naman. Ang ulo ni Brother Bay, delete mo rest sa HP. Sayang ang HP na to. What a beautiful loot, bay. Boy. Wimba whip. Excuse me. Ay. Ito na irog gamay dre. Just like that. That's dre. Should be able to get that right here. And then slowly.
Trish? Ano ba? Di ba na dito ang bata? Kaya na? Patyon na to? Pwede na to patyon ba eh? Nay, trunk. Block yung pala. Naapa ko isa kabala ba eh? Ay, pwede ko kauli. Puko kabala. I-block. Ah, buhi ako Ano na. lang pala to si brother na? Tara, tara, tara. Wala naman eh, card. So, dire lang ako sana eh. Napangkas na to. Wala ko ni ato dato. Kasing Please, sa kita. second. Ano na lang? Okay na ba? Ano mo ko na unang kon? Importante si brother. Dead. Arise. Stick pa pag down, Chris eh. Ito sa kumpanya yan, oy. Promise, naluya na Josie kata. Uy! Composure, Ginoon. Na ba me bing bam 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 bing bam bam bam. Na only one na isara mesara na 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 oriya chakuriya kata oi na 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 na. Ah, grabe ang talent ko. Bam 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 bam. Do. Gago abi ako ilong na ni Murhid. Shotgun day, gago. Ha? Lino, Lino, puro mo na karakter. Taboy. Siya to eh. Bugom eh. Uy, napay bata ba? Napa ko isa ka bala sa trunk. So hopefully may Ta. Pwede na ta mag-utang lagi dito sa kwan. Asa mo sa extraction ba kita mo? Lagi pangita sa gato. Pwede na ta Mangita din ako eh. Tara, tara, tara. Ano, Nakasya, gating, gating. nakasya. Shing na ba? Shing. Alis sa tatago sa ta. Hindi ko nagamito ng trunk ba sa bata. Ayaw nagamita, yun nagamita. True. Trong bata oy, huy bata. Psst. Turang buo. Batang bata ka pa. Namo kay Shing ba? Oh, gahian niya eh. Dili na makuan ba biro? I think times 2 po dang Muyate. Puna, oy, murab. Ay, oh shit, gini. Nalagay. Ay, ko na, bugwaki si Sing Sing oh. Bugwaking Sing Sing ba? Ayaw ba rin, gamay kay Try na ko Ano mo na ko 50. Nana dato ang kono isa ka extra. Pwede mampot. Kabot. Tabangan tara bay. Mahawa na. Ilabay na to, Drio. Alay, tabangan na to, ani. Mulupad man na siya, di ba? May go ka, Trish. Mulupad din siya. Oh. Ay, dilim ba din, tabangan rin dito. Tabangan taga aswat bay. Di na ako, mulutaw rin mo na siya bay. Isa. Kag gargle niya yung suka. Ay, grabe na dyan ka ni Bay. Ang hirap ng kaliso. Boss, okay kong boss. Luya ni mo bay. Dili na lagi kong boss din ako. Alam mo, kung nila boss, last shot na koton na lang mangga. Ay, ganiti. Sabi na ni mga. Yep. Di ko gunit. Okay. Nice one. Pangitaw sa tong extraction ba? Bata. Dol kay better. Padong dre. Ala. Nice one. Oh, tara. Bisay ka bata ka! At nga na to, ay mo kaulog ha. Kuna. Ay, salamat. Okay. Bye, ay gig ko ninyo, bye. What a nice catch. Ato na sa Na statue dance lagi kadiyot bay. Ano na buwak to? Boy, nahulog si Rihid na yung ulo na ipo sa lot. Oh, grabe, Hop. Ay, grabe ya, katimalas ginoon. As in, grabe. What a perfect timing. Huh. Kaya na
As long as natay enough loot. Dili ra may mo reset guys, dili ta mag-competitive anong dila guys, kay dili ni siya Valorant. Naunsa din mo. Wala ta ka nang chill lang da. Kutob sa malot na mo, more na. Ade? Ah. Luno. Luno, sod. Uh. Lu. Mm. Lu. Sige, away ni mo doon. Lu. Ang yaway ko na rin. Susunod ko na rin kakoy. Pero mo, istorya din. Tapasabot din mo. Una ang hilak din, istorya. May kaaway ni bata. Grabe ganoon bay. Grabe ka clip ato bay. Malas kista na. Ay, grabe ka. Malas ato bay. Si mata daw asa to. Wala na tayo kuhan. Wala na tayo. Lipoto. Aswata. Masot siya. Mo charge ko. Charge dia, pinasanggo ko ba? Ah! Bay. Niyot sa babaw. I don't think na pa ni siya ilo. Niyot sa babaw. Bay, grabe dyan nun. Kanigid nga episode. Bay, ang bata gid ang pinaka worst ano ginamo din. Hello? Otro din. Ako, padulong. Ay, raba Okay. Hopefully ba. Nagikuha ng alot. Hala kaya. So. Nasa ko, padulong. Piskot na bata. Nice one. Ebre. Kapot ko. Ay, makulog. Ayaw mo katagak, please. Nice one. Okay. Wait lang, ato ko sa extraction, ato ko. Ari betre. Give it. Ah, okay. Ay, naay ka ng... Buyan ako ba? Gigi, baby. Okay. Asang cart? Ay, bumalik cart din no. Asa extraction? Bagay. Kuha ang ulo ni Rahid. Yes. Unahan sa kita ba der? Secure sa kita ba der? Nainalagid ba? Bay, di ko na butang ni bay. Dali ba der? Butang na ba der? Butang na. Napaligilot. Ay, nako. Matay si Trisha daw! Ha? Oh my god, no. Granit. Si brother ang target niya. Kupti lang. Down. Samo, ano yung kay bay? Down. Brother! Down. Up. Down. Naibata! Sagdi na, may paki na bata na. Na. Ta. Double kill. Ay, sa mukha lang gini mo. Boy, nangamatay tato boy. Gano'n namatay ka? Aturid. Nabugwak kang tanong. Nabuka ka ko eh! Oh No, shit! lagi ako pag gani. Namatay. Bullshit. Boy, mulo! Wala na sing-sing na yung bata. Hello. Oh my God. Mawa na gid si Jason. Shit na mataan! Malamang buhi na siyang isa lang sa... Pag yun.
Layo. Di, ano na ni brother ang duha. Ang trangkan gamiton lagi pero Ay, salamat. Ito siya, ito siya. Ito siya. Kuwas na siya. Napagani. Ay, napamay loot dira bay. Nagumba na dyan ang cart. Boy, 41k. Gani. 44k. Nalimta na to ang 44k. Here comes the money! Lapis ang money! Lapis ang money! Ka-bullshit. Pili kay ibalikan ko na to. Patay ta kay ano. Ala, tayo choice sa ato. Naising-sing na ana po'y bata manggod mo. Oo. Anong inana mo si mood mo? Babae kita siya no. Tres. Ah, Babae kita siya no. Kay Shing man kung lalaki kay kita biya. Ay! Uy, pila no. 110. No, Napalit na rin nato pa. We don't talk about what happened. Focus on what we're gonna do. Yeah, let's not talk about Bruno. Yeah. Talk to go. Let's not talk about Bruno. Let's talk about We Bruno. don't talk about Bruno. No. Somebody raise me up. Gaslight yourself, yes. Healthy Somebody man na siya. raise me up. Thank you. Tell yourself na kanang fan. Move on na nakatabo. That's one of the healthy Grenade drop. Because acceptance is all Grenade dropping a hole. The key. You know? If you don't know how to accept, then you don't know how to grow. Yeah, you don't Grow know. and go. You don't know. Trust the parcel. Bait na lang gid eh. Eh. Ay sabay kay nagkuhan ko diri. Ay ko damaya. Asus siya. No, you oy. What position? Mayuha oh. No. Grabe okay. Nangala guro ni tinikling yung mama niya po. Buang banihap no? Banihap. Grabe oh. Mayuha oy. Mudula pa ko balo. Murag Balo lang. 5 months naman ata ko wala nagaba ano install og balo. Get Ito install na guys. padulog ni. Susunod sa red. I'm not gonna play that game. Hindi ko na mas stress akong life. Oh, na grenade nga rig. Ay, wala pa someday. 89k ba yun? Actually pwede ni pang tama. Fire in your hole. No, dapat kalong sila. Sabay. Oh, luuyan ni niya, oy. Lalagyan mo ng chain together. That was the plan, pero wala magod yung trabaho, magod siya. So, ang i-reset na tong chain together pag anatas ni Jude, which is Saturday na siya. Saturday or Sunday. Mas gusto na magyay. Ano si plano ni mo? Matog na ka? Dala. Checking. Wow, may klase ron di ba? Kay bakasyon man. Ay, graduate naman ka. Ano mo klase pa mo ka?
Mag-farm patag gold ron oy. Dinograde. Palibre ako sa akong acrobat, diba? 4 tier ako to. Dili ka ba gano, apprentice? Apprentice na. Apprentice na ba eh? Paspas king gold sa apprentice ka. Napabatizo akong may nagyan. Kanus ang end. Ang end guys, kana na siya sa pinaka last na kanang mahuman na gid ba? Kana siya ang end. Kuman na siya. Yeah. Pasa. Wait, na CR. May CR. Uy! Tagabangko. Magandang gabi. Narito na naman tayo sa isang programa kung saan matutunghayan natin ang isang nakapagpagabagbak nakakabak basta malungkot na karanasan ng isang kaibigan. Ngayong gabi, kung saan nakita ang mga ebidensya. Nandito ang 3 biktima kung saan pinagtulungan ang isang babae. Huwag kalimutang mag-subscribe. Choco! Malamig kahit mainit. Choco na din! Oh shit! Uy, naikuha na ba yun? Big Lutz! The Choco exclusive. na din! Choco! Oh. Choco na gatas! This one, it was $19. 19k. Gay. Rotate. Very good. You're the rotation. Ay, sa boss. Ibutan sa boss. Bling door. Okay na, maabre na. Gay. Upper door. Okay, so this is 19,000. Yeah, 19,000. We can put it, bro. This We is... can put it, yeah? Yeah, you can Wow, put it. Perfection! Yeah, perfection. Wait! Yeah. Wait! Ah! Okay. Okay, very good. Brother, lami nga lagi build sa acrobat. Brother, kusgan kaya acrobat ron ba eh. Wala binuang. Oh, mawitag ipalevel ako kron ako bitaw. Kusgan kaya acrobat ron. Makatabang na to siya, brother. Kagbisag. Kuha na to siya, bay. 90% ang crit na to kuha, brother. Bye-bye. Ay, kontra ba eh. Pakunan na yung bomba. Peace. Take a red! 6K ka. Napadala. Ooh. On me, there's a big loot. Oh my god, there's a lot of loot. Hey, Larry. Oh my god, Larry, did you miss me, Larry? Oh my god, Larry is here. Larry is here. Attention. Larry is here. Larry is here, guys. Come on. Anybody hear me? Hi, Larry. Zoom. Nabu si Marshmallow pag ikiyahak.
Narito na naman ang mga istorya kung saan ating matutunghayan ang isang napakanininding balhibong pangyayari. Sabay-sabayan nating tunghasin ang isang misteryosong pangyayari kung saan merong pangyayari kung saan isang marshmallow. Wala ni pack out siya si Jen. Bako siya. Okay. Kago. Daga naman siya. Bye. Asa man siya? Oh, patay. Ano naman? Sino? Oh. Balik. Small. Balik. Close. Nice one. Uy! Nice one. Uy, apit na bilas si Tricia. Come on. Uy. Tara di silip pa. Uy, Saan? Narito naman tayo sa isang pangyayari kung saan meron... Bay, duul na kayo marshmallow, bay. Bot. Marshmallow. May boss. Ano draw? Oh, matingin ba? Bleed daw. Hello! Okay, Sans family? Naslare! Ay, oblitrish! Ay, Dorabid. Read. Lululul. Babaw, nasa babaw. Ano sa babo? Babaw. Diri na juga boy. Di mo makita Andre. Kay itong bay ako. Camouflage bay ako. Kaku. Pandong na yung March 1. Oo. Okay, nice one. Very good. Tabangin ni sila nga to. Tat aning Jordan yo. Ni mga loot dito. Tatapang dalig loot. Uy, yung bali, di mo sa may. Oh shit. Kuku.
nasa ko. Padulong na, padulong. Oh, ay na may bola dre mga kaigsunan. Dali na mo sa atong matagabi nga bingguhan. Oh, ay na may bola. Unang tagaktan, unang natagag sa letra nga B. 12. Oh, ay na may bola. Musunod nga bola, ikaduhang bola. Diri sa tuwang baluta, itali. Narito ang mga ebidensya kung saan merong namatay na isang lalaki. Ang main suspect ay isang lalaki rin na nakapula. Merong mga sungay at nagagalit ang mga kilay. Sa isang insidente kung saan binaril ng suspect ang biktima at ito ay nadapa. Kanyang inisa at may naligsan sa kat, niligid nituyok kay Potot siya. Agay. Okay. Ay! Boy! Si Batman oh! I'm Batman. Si Batman ba yan? I'm Batman. Just call my name. Just call my name Boss! and I'll be there. Yes, boss. Boss, saan ka galing, boss? May krimen na nangyari kanina ba? Galing ako sa moon, to the moon. Uy, Ba't walang moon? Ilang araw ka na namin pinapangita, Lods. Oh, nandito lang ako sa may daunan. Sakita sa tutunlan, oy. Paano ka ba namin hahanapin? Because lalabas lang ako pag merong ilaw ng paniki sa langit. I am Batman. Ikaw din ba ang ilaw ng tahanan mo? Hindi, nanay yun, bobo. Ay. sorry. Stalker pala Oh. si Batman ngayon. Ano akala mo sa babae, lalaki ako? Ako ang haligi ng tahanan. I am Batman. Ikaw pala yung haligi. Lods, magkano ba yung charge mo pag nag-rescue ka ba? Mga 2 hours lang, boss, full charge na. Ganun ba? Mm. Okay, meron kasi kaming dun. Ano din? Kailangan ba? Oh, wala akong pira dito, Lods. Pasensya ka na, kaya ako trabaho kasi makakita ng pira. Bullshit ay. I'm Batman. Bakit talaga na yung boses mo? Parestitik, boss, titik. Sunog! Boss! Oh. Boss! Yes. Ba't may dala kang Ano? Pwes? Ha? Boss, dyan ko nilalagay yung mga pira na komisyon na kita ko, boss. Pag may tumuhingi ang tulong, boss, magbayad sa dito ko ilagay. Ano ka ba? Saan mo ilagay yung pira? Wala akong bulsa. Mag-isip ka nga. Ano ka ba? Grabe. Yeah, I'm Batman. I-demonstrate daw, boss. Unsa ang pag-investigate? Unsa? Ano, boss? Demonstrate. Di, pag may tumawag na kay pangalan, boss, tapos, example, sa baba ka, boss, hingi ka ng tulong. Ay. Sige. Sige. Roll play. Sige, boss, Sige. Putang ina, saan yung tulong? I'm Batman. Who need my help? Just call my name and I'll be there. Ano kailangan mo, miss? Oh my God! Si Batman! Yeah, I'm Batman. Ano tulong kailangan mo? Batman! Kailangan ko ng tulong sa assignment ko. Ang hirap kasi. Bullshit. Pay first. Bayad ka mo naman 50.
algebra, tsaka calculus. Leeds. Sana si Einstein na lang kinuha mo. Hindi ako. Tangina. Ano tong loot, bay? Sino kailangan ng tulong? Meron ba kailangan ng tulong dyan? I'm Batman. Ay, Lods. Bakit? Balita ko. Ano balita mo? Ano ba? May balita ba? Ay, kabusit. Kaya ako nandito eh. Kailangan mo ng tulong, hindi? Wala naman, Lods. Okay naman yung ano ngayon. Eh, wala naman akong masamang intention sa'yo. Gusto ko lang naman ay yung pera mo, babay. Who needs my help? Just call my name. I'm here. Who needs my help? Anybody? Just call my name. I'll be there. Who needs my help? Sino ba yan? Naririnig ako dito. Who needs my help? Hello? Kailangan niya ba ng tulong? Narinig ka ba? Uy, Kailangan niya ng tulong? Narinig ko, kailangan niya ng tulong. wala, narinig ko may sumisigaw doon, no? Asan? Asan? Dito, nandito. Diyan. Hmm. Okay, siguraduhin. Okay. Siguraduhin niyo may pera kayo. Asan ba? Oh, may pera kami. Ang galing niya, maganda yan. Nandito yan, nandito. Maganda. Asan ba? Mali. Ayusin mo. Hala, Lods. Yes. Lods, kailangan namin ng tulong. Bakit? Malakas ka ba? Malakas ako, Lods. I'm Batman. Sige. Dalhin mo to dun. Tapos na ang Semana Santa, boss. Bakit magkagod pa tayo ng lubi? Ito yung tulong na kailangan mo. Kaguran din ang Boss, tapos na yung Semana Santa. Wala na binignit, Lods. Grabe ka naman, Lods. Yung tulong na yung tulong na serbisyo ko, Lods, yung tinutulungan ko yung mga tao na kailangan ng tulong, hindi yung kagod-kagod. Lang. Kailangan namin ng tulong. Ang bigat niyan. Malakas ka, di ba? Oo, pero hindi ako malakas magkagod. Yung nanay ko lang nagkagod. Reklamador mo nga Batman. Sige na, Lods. Lods, itry mo lang. Kaya mo yan. Siguraduhin nyo may pera kayo, Lods, ha? Ano sa'yo, Lods? Oo, bayad ka. Dapat kasi, Lods, para maging superhero ka, Lods, dapat meron kayong mga orasyon, Lods, mga exercise bago kayo sumabak sa laban ba? Bayad ka, Lods. Bayad. Bayad, okay. Ganyan, Lods, oh. Dapat mag-squat kayo, Lods. Mga 5 times. Yay. Ganyan. Tapos, bago kayo mag-aswat ng mga kaguran, dapat, siguraduhin nyo na ubos na yung mga lubi na kikakod nyo. Kasi baka magalit si nanay. Tapos, kunin natin to. Ganyan. Uy, 5-6 pala to, min. Bombay pala galing to. Kaya ko to. Kaya mo yan. Di. Huh? Oh, grabe. Ang lakas ni Batman. Basta. Ano? Tulong. Saklolo. Kailangan ko ng tulong niyo. Ito, Lods. Medisina. Gago ka, Lods. Okay. Hey, Lods. Outfit check. check.
grabe ya Batman. Outfit check. Outfit check. Oh, May purse ako Okay. dito, Lods. Ano yan? to the right. Ano yan? Yung purse ko, boss, is ano? Alam mo ba yung brand na sikusahan na, boss? Yung brand na sikusahan na ba? Hindi, ano ba yun? Itong purse ko, boss, ang brand ito is tuhod sana. Kung may sikusahan na, tuhod sana to. Sige. Ano masasabi mo dun? Bakit sunog yung mukha? Boss, bakit? Ba't sunod ko? Uy, Batman ako, Lods. Ganito yung Batman. Meron niyang takip sa mukha. Tapos may logo yan sa harap, sa dibdib na Batman. Ano ka ba? Hindi ka ba nag-childhood? Aesthetic. Ang pangit naman ng childhood mo. Hindi mo kilala si Batman? Aesthetic yun, Lods. Sino ba kilala mo? SpongeBob? Uy, kawawa. Kawawa ka naman, Lods. Uy, dahil ba boss, ito talaga yung item para sa akin, no, to? Lilipad ako para lang sa'yo. Peace ni Larry. Gigi. Lods, lipad ako. Dun, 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 dun. I'm Batman. Bullshit, Batman. I'm Batman. I'm Batman. Wait. Babaw ka bay. Kabayanas. Babaw ka bay. Nya. Mana ko dre bay. Mana ko dre bay. Ara ka ba dre? What the? Asa ba? Nasi Larry. Dre ka. Asa man, di ko kita nimo. Dre. Bali ang buhaton nimo. Ay dito, irog dito. Dre. Irog dre. Irog dre ba dre nya? Mana ka ba dre? Dre ka magatubang bay. Mana yung maumba ka dre ana. Okay. Maumba ka. Peace. Boss. I'm Batman. Wait lang. Peace, TV. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun dun. Who needs my help? I'm Batman. Lods! Yes, bakit? Ikaw ba talaga si Batman? Oh, ako si Batman. Bakit? Bakit? Ikaw ba sa mukha ni Boy? Grabe kay superhero landing ba? Dun dun. Dun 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 dun. Dun dun dun. Tukar sa graduation day. Dun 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 dun. First honor. Dun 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 dun. Dun dun dun. Honorable mention, best and resist. Bullshit. Ay, boy. Ano ba yung mano na to ni Bay? Da. Maglami na kayo mag-grind. Na-out si Trisha ba kay work daw siya. Ba nakakagloot diri ba eh? 11 na ba? Sabay mo to sa gitotsi. Kung problema sa gitotsi, kung unsay trip mo, may ba? Help me! Beastie! Help me! Oh, my prince, help me! Help me! Prince! My prince, help me, my prince! Help me! Help me! Oh, there's a bad guy out here! My prince, help me, my prince! Help me, my
Prince! Prince! Psst! Prince! Psst! Help me! My prince! My prince! Psst! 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 My prince! Don't leave me! Psst! My prince, help me! My prince! I need your help! Prince! I need your help, my prince! Masa man siya princess ni siya, membro ni siya sa kuan. Banda. Huh? Prince, I need your help! Are you going for an adventure? To an adventure, the base adventure, and okay! Gobi, kita ka tuloy, nilapos siya sa kanang, sa kanang pa, sa bungog pa. No, kita ka to, gabihan niyo eh. Tayo ka to, gago mo na siya eh. Kung naigop ko niya ito dito, boy. Kung na-record ko to ba? Gugu, gingi na kayo na, oh, gamay ka nagpangag, di ko buwan niya, boy. Gago na tigpuan. Nakapoy. Sakita na sa kunti yan eh. Kagamay ra sagap, ego. Kawa, gamay kay gapo. Gugu, siya shooter king buong, boy. No, wala na, patay ka di aron. Gago. Maguba ba ng tape? Aka ng kuhan box? O dilim na ito. Hindi maguba. Lulo! Kagun, iko. Napumuli doon ka extraction eh. Saon na ni Rod. Pila yung dugo. Kaka-final pa eh. Diba? Ang Prince Shit, Pride. dito ba? Nanay ka doon ang extraction? Wala pa. Wala pa no? Help me my prince, de ka ha? Dami. Oh shit. Prince Pride. Upat mi, tulo na lang mi guys si... Ay, tulo mi. Adi, upat mi dat. Si Trisha kay ano. Wait. Pwede mo din sila ma-revive din. Na may extraction diyan ba? Dala mo din ang loot. Mga importahan na, Kuyo ka putan. importahan na, papi na, magbaligya. Kopi lang ina. Bulong. Isit, maning ulong rihid. Ay, kagahe, bag ulo. Ano, bili na. Nice. Lapoy. Lolo, saan ni sigaw? Ulog na po na Rod. Na-extraction diya doon? Mababaw eh. Oh, okay, okay. Boss, Badar, natagak kong ulo, Badar? Ah, okay. Kita ko siya. Pwede. Kumusta ang mundo ha? Na, wala may mga HP. Good luck naman eh. Ooh, nice. Friends mo din help. Mo din help me my friends siya. I am Princess. Nandito sa tumoy ni. Nakakayo. Kasi man. O sa may chika marites. O sa may chika mars. Basta matumba siya, Trea.
Lami. Pugo ka. Abi na ko, nga nakadribbler. Ay, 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 ay. Mars, ka na na ako, chika, Mars ba? Kanang si Kuan, kanang si Mars. Si Kuan. Lami! Oh, nagyan na. Ay, nice one. Ay, kabo. Abay. Makaya na? Bukata ni be? Gigi. Suota baby? Pabor dia. Ana. Berano ko ang kuha na coins. Na. Tangis ako. Butay be. Pataya sa loot. Brother? Namatay si brother. Rid. Ha? Namatay siya. Gitutuhuan siya. Kaya basig nabuyagan siya ba? Gitutuhuan siya sa monster. Ano sa monster? Boss, nabuyagan ni Mutian. Boss, tutuhuan siya. Boss. Oh, wala ba yun? Namatay gid siya. Ta. Asotin mo? Daw. Gigi. Gago. Gago, di na mabuak. Di na mabuak. Basta na nasa Zocart. Kuha na. May tanong kong extraction ba? Si Larry ay! Okay na. Gagsunod siya na ako. Ito ba? Uy, dili man ni mao. Asa man ang extraction? Dali? Oh my god, na siya sa babaw. Okay, abay eh. One way ra pag yun siya. Pagka-lovely. Bye-bye. Peace. Larry, follow me. Come on. Okay. Peace. Tipi. Ne. Nagtanaw ko gikan sa imong YouTube, mamatay na ko sig katawa. Na. Mamatay yun na imong account ko kung sige tag spam mo comment. Sayang ani buke. Sa work ni Trisha, kuan siya VA, ng virtual assistant guys pa. Mas balay ka work. No, salig-dalian niya. Ibugbuak ko. Gagum to siya eh. Paspas ka na siya ba eh? Ang panangkuan, bow tie. Give it, kaya mo yan. Ne. Ito one way pa dyan ang kuan. Ah, One way ra pa yun ang kuan. Ang kana extraction. Ay, loot skilly do. Dagawa nag-loot na ba yun? O sige, tas ang ulo nasa likod niyo. Pwede magig-party sa inyong run. Fun guys! Kapag nasulti na ko di before, sulti na ko balik. Kanang wala ko naging-party with viewers or random people. Sige, tas ang Kuyo ulo. na ko permis sa akong mga games or content kaya ang kani sila. So na ko'y permanent nga squad. Mga friends nga puyog sa akong mga games. Wala ko, hindi ko mag-party mga random guys. Rigid. Pila ko mamatay na siya sa bowtie ba eh. Feeling siya na mamatay sa bowtie ba eh. One way ra dira po yung. Ayaw makasabot mo na guys kay kanang kabantay mo nang ganahan ka magduwa og game niyang kuig ni mo barkada. Kabantay mo na nga feeling.
Like dili lang siya sa online games. For example, Yes, nakay kita ko tapok na may barkada na magduwa mo game. Kuwante mo nang ang ganahan nimo kuyog kay imong barkada. Dili ka ganahan mo kuyog og laing tao nga kanang wala ka Pataya. kaya. Same ra gyapon siya nga concept diri sa online game. Nga na bitaw nga feeling. The feeling of emptiness and loneliness. Kay well, lisod magud guys kung kana magkigduwa ko with random people kay wala mo ko kailabay niya. Wala ko balo if vibes ba ta, wala ko balo if pareho ta humor, wala ko balo Pataya. if Patayang masuko Rihid. ako. Rihid. Kago namatay si Larry. Namatay sila. Namatay si Larry. Tagalog boss para maraming manood. Okay lang yan, men. Wala akong paki kung marami or maliit yung manood sa akin. Importante sa akin, nakapasaya ko ng mga tao. Yeah. Kaya ano talaga men eh, content ko is Bisaya. Ever since nagsimula ako, Bisaya yung content. Pero of course, appreciate ko pa rin kung may mga Tagalog na magstay. Boy, kaduwa na ginanamatay si Larry, bo. Si Jude, si Jude, pero ga-work. Makaduwa to si Jude, Sabado, Domingo. Kayaw-yaw si Rihid. Paduwa ko na shotgun si Larry, boy. Lagot na kanila Larry sa shotgun ba? Na shotgun Nice mo dyan, boy. one, Karahid. Nice one, Karahid. The clutch of Rihid. Patay. Ayaw jud sa Karahid. Dapat di siya maabtan na. Oh my God. May kanili ko. May... Mas nga akong Bisaya. Kung Bisaya ka guys, mo tanaw kag Bisaya nga stream, malingaw jud ka. Kay relate ba kay ka? Yeah. Same ra po na sa kung Tagalog ka, tas mo tanaw kag Tagalog nga stream, malingaw pug ka. It's all about culture and ano gid ba ang humor pod. It's all about the base. Lahi It's mo all kag humor about the ang base. Tagalog ug Bisaya, lahi og culture ang Tagalog ug Bisaya. So mo gina siya ang kuan, mo gina siya ang difference. Excuse me. Yes, ka one Rihid. Rihid for the win. Rihid for the win. Let's go. Rihid for the win. Wait. Na-shot ka na. Alright, here we go. Napurang butay ba yun? Napurang butay. Nakwalas nilo. Coming. Natakak po siya eh. Namatay siya. Namatay siya. Red, nani mo si Larry. Nani mo si Larry. Maikunin mo si Larry. Hangad lang. Ta. Okay, wala shotgun na. Wala pa shotgun. Wala pa ni spawn. Okay na mo kan.
can see me because I am Batman. Piste. Come here. I will save you. I am the ultimate savior of the world. I am Batman. Red. Pepe Beret. We can do this, guys. Because I am Batman. Piste lari. Yati na. Piste na. Ayaw lang cute. Animal! Lari! Tayo, lari! Ay! Bawimba whip, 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 wimba whip, bawimba whip, bawimba whip, bawimba whip, bawimba whip, bawimba. Yeah! Boss, din ako magana mo Batman, boss. Mo retire na kapag Batman. Desot ba din yung trabaho, ade? May pagwa lang dyan ako gidawat kung akong kuhanda. Kapalaran ng mahimong Batman. Kapoy ba din yung trabaho, ade? Yan na, boss. Time to golf. It's time to. Yeah. Hello. Ay, yun lang may natin. Sila rin lagi nakadisgrasya ni mo ba? Iskot piyata Klaro na kayo, so, yan. timing kayo pag... Ay. Murtsu. Thank you! Bye. Thank you everyone! GG's in the chat.